simbahan na si Kristo may ulo sa simbahan. O si Kristo mismo ang manluluwas sa simbahan na mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglan mo dahod o musunod ang mga sawa sa ilang bana. Ngon nga simbahan, magtahod o musunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong sawa ngon maghigugma ni Kristo ang simbahan. Pagkikubyan ang iyang kinabuhi alam ninyo. Gimo niya kini aron paghalad sa simbahan ito sa Dios pinaagi sa iyang pagpulong. Human niya kini hugasan sa tubig sa ingon ini itugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bukos niya ang kanatitaan niya. Bukli o tunay kasaway walay buli o bunot o isang unsa apan pinahanglan na makabana mahigugma sa iyang asawa ingon niya mahigugma sila sa ilang kagalingong lawas. Ang bana na mahigugma sa iyang asawa, mahigugma usap sa iyang kagalingong. Walay nasilag sa kagalingong ng lawas. Kinunua, pakanon niya, tineo, at imanon sama sa gibuat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas, sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod din eh, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o dinahan o putipon sa iyang asawa. At sa ilang buhang mahinong usa. May dakong kamatuoran din ang bahin sa kasulatan. At sa ako mo na huna, nagpasagot din eh kay Kristo sa simbahan, ang pulong sa Ginoo. Ang mga pulong mo ang Ginoo, mag-iunong ka sa among pagtuo. Ugagapa kami sa pagtuman sa imo mahal nga kasuguan. Ang Ginoo man ang ninyo. Kinutugigan sa Santos ng Ebanghelyo sa mga natisan kuwan. Daghan sa matinunan na kanungong ninyo mihon, disod kayo daw aton kining pagtulunan. Kinsa may makasabot niini, bisag mo nang magsubig ka niya na Ebano si Jesus na nagpagulbol ang iyong matinunan, bakit niini busa ina niya sila? Nakapagok na ba kini sa iyong pagtukan ako? Pananglit makita ninyong anak sa tao. Umukaya balik sa iyang gigikanan, mabog na ba lamang ihapon ka mo? Ang naghahatag mong ginabuhi pang Espiritu, dilitimahin mo sa tao. Ang mga pulo nga akong isunti ka ng Espiritu ang kinabuhi, kapag pipila ka ninyo wala manuho. May balusin, susugat pa sa sinugan, kinsa'y dinimuto, kinsa'y magbudhi ka niya. Uminugang siya sa pag-ingon, mauman ganing isuntihan mo ka mo, nga wala'y makaring ka na mo gawas kung itugod kini sa amahan. Tawin din taghan sa matinunan, mibiya o wala nagayon po kuyo kaniya. Usabi mo sa Jesus na napulugdohan ang tinunan. Huwag ka mo, mibiya, mausap ka mo ka na ko. Sa Simon Pedro, ito ba kaniya? Ginuukin sa may among kapaingan. Anak, kanimo, mapulong na naghatag o kinabay mo na kagapusan. Nagto kami nga nasa ni ikaw ang balaan ng Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nasa kanina. Alimog mo rin ko. Mayong gabi ni kanilang matanan. Pakturana. Dali ang kini atong Santo Semi sa unang-una pang Domingo ni. Pwede na mong hindi kung simba ugma may atong misa. Anticipated mas ugma. Ang inyong ginikanan si Pedro Signa. Asa bang inahanan? Termino. Nasawa sa iyong papa. Sa iyong kedua sa iyong papa. Nasawa sa iyong papa. Okay. Balik sa mo ni Kristo, ikaw na atin, kung mag-iskot ang reunion, adunay panag-usa. Re, again, panag-usa. Dili na mo mag-iskot kung kinsa-kinsa, kundi mag-usa. Kung may sumuli Kristo, sama sa kagikan ni Jesus, matubasahon ang Santos ng Ebanghelyo, chapter 1, naghisgot kini sa kagikan ni Jesus. Kung atong tanawon ang saysay sa kagikan ni Jesus,
ang pamilya ni Jesus dili perpekto. Adunay kalawar, adunay mababa ang ipan, adunay imagine sa makandabi, adunay nabitan, naghanggang imperfection sa usang kapamilya. Apag may Diyos ni Kristo, despite of the imperfection sa usang kafamily, adunay paayo diha sa usang kapamilya. Matip sa usang kakanta, famous na kanta sa una, family is love. Ang pamilya, usang ka, gugma. Sama ng suon, pinamagamuok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nama tanan? Wala. Kamura kinila sa apang? Siya. Kamura kapang? Tanaw? Alima? Ano yung namatay? Matulo? So, kuha na lang mo. Punong. Wala ka. Wala ka, ate. Kamu na dire. Tanaw yung tanaw ko lang mo may suot sa. Malipayan ba mo, ha? Nagkita mo? Ha? Malipayan ba mo nga mo mani mo kaway sa una na magbagulbol ka maghugas? Anang suguon ka? Gisumbag ka? Kaya mga laki, sumbag kayo, sumbag kayo sa una, no? Dili po? Ha? Dili kayo? Ha? Dili, mga buutan yung sila? Alahe, dahilig, magsumbag kayo lumi sa una. Magbugutbog, suguon! Mag-inton, dili po. Butan sila. Naka-perfect pagulang eh. Dili po, dibon kayo. So, na yung mga bulo, silent siguro. And most of all, nindot kayo nga, nakita pa nga, maka-istorya pa. Kaya usahay, ang reunion usahay, magkita may tsun mo na yung namatay. Nasa lungon, maghilak-hilak na. Magkumustahay na, nindot kayo nga inyong kigisundan, pinagi sa Santos Kamisa. Pagdugutin lang ko sa akong kumini ang gamay, pang Domingo. Nakasuway na ba ko nga mabiyaan? Mabiyaan, bawa malaging barhada, mabiyaan ka. Ibog kang kasinuya, mabiyaan ka. O guban pang biya ng kalimutan, di ba? Unang-unang sa kitanda. Unang-unang mahimbos na, unang-unang tumabati yung usahay yung pasukunta, ganong giniyaan ta. Umayin sa kuni Kristo, hinigit mong biyaan na ninyo dahil. But, sa ating Ibanghelyo, kung giniyaan ka, wala kang pinusahay. Sa ating Ibanghelyo karoon sa Yesus, sa diyang naguhan ng milagro, sa pagpadaghan sa lahat ng lapan, umayin sa kuni Kristo, ikang tao ni Samuel kaniya, na naman, ikaw mo mo'y libre ng pakals, makakaon ka, murag imagine mga ni Jesus, di makapan. Tapos, ano na may dusin, kamunta ng sobra, di ba? Di nila ka maghako, di na mga maningapla yung trabaho guban, mamusunod ka ng Jesus, o makakaon ka. O doon ni, naghagay may sunod ng Jesus, apan, sa diyang niyong si Jesus, kaya ako ang pan na naghatag kinabuhi. O sa niyangin siya, ang mukha ko sa akong kulon, binong sa akong dugo, makabatan ng kinabuhin, wala'y katapusan. Diba? Nagkakaimata ang amibiya. Ibiyaan sa Jesus. Umayso ni Kristo, sa dihang ibiyaan sa Jesus, mingon siya siya na napunog doon, duha ka tinunan, biyaan mo ba usama ako? Mayso ni Kristo, sa dalawang pagbasa, adunay nindot nga pahimang mo ang ato ang si San Pablo nga to sa sulat sa taga-Efeso. Mana, asawa, paghigugmaay ka mo. May suon, paghigugmaay ka mo. Sa buha, sa panglaw, maragabungo ng isuruban. Tungkol sa iyo ta. Naabot na ka ninyo. Daghan kayo, manuman. Basta, sa kayong istorya. Masayuta ng hisgutan kaya ng panglaw mangko daghang gabungo sa buha. Bisag iso mo. Daghang pong libungan. Daghang pong pikasan. May parinti nito nga harang-harang ha. Ibalik niya. Tripod na. Nagtitulog. Usahay. Makapayubos. Usahay masakitan. Naman, parte manatata. Pamilya manatata. Pero usahay,
kini bitong traitor. Nagutaway traitor. Ang traitor, dili nang medyo usap ang kinabuhi. Ang traitor, dili nang wala kailangan to. Ang traitor, sa makangunas, ang pinakaduol sa ating kinabuhi. Sometimes, pamilya. Wow nga, panikabuti na isip ko sa kapamilya, pagturan ng family, itanong, ang gugma. Patubuon, ang gugma. Amumahon, ang gugma. Nga naman, ang tinuon nga gugma, hindi ka pwedeng di makita. Ang tinuon nga gugma, hindi ka pwedeng hindi ka mugahi. Ang tinuon nga gugma, ito ba ni San Pablo sa Sus, taga Corinto, Adam mo sa kapisyo, sa iya kong galingon, ngato sa iya, hindi ko ma. Ngayon sa huling liso, as you trace back your family again, maybe your parents is not perfect. Hindi sila perfect. Sama ko na ako. Ngato bang tadiri? Wala kang tamasakti. Wala kang tamasakti sa ating salam. Adam, wala kang mabliso. But again, despite of the imperfection, hindi lang natin tanawon ng imperfection, kundi ang kaayo na nabuhag, ang namaarap ang kaayo na nabuhna, hindi ba imperfection. Sama na kita, Jesus. Sana'y masugot ka sa itong mama.